ang gahom sa Dios ug ang Dios mismo dili siya mabuntog sa gahom sa dautan. Mayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsuonan. Ania kita karon sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus sa Lahog. Ako, si Father Joseph Intig, ang makiguban kaninyo niining ato ang pamalandong sa ato ang ebanghelyo karon nga adlaw. Nindot kaayo ang hulagway sa atong ebanghelyo karon. Giayo ni Kristo ang daghay nga mga masakiton ug unya natay-og ang yawa nga maoy usab ang naghasol sa mga masakiton. Ug unya gitawag sa yawa mismo si Kristo nga miingon, ikaw ang anak sa Dios. Giila sa yawa ang gahom ni Kristo. Giila sa yawa nga wa siya'y igong gahom nga makabuntog sa gahom diha sa Dios. Dili ba? Klaro kaayo sa nga tanan. Mauna, nindot sad nga atuaw sab nga dalhon sa atuaw sab nga tagsa-tagsa ka kinabuhi, ilabi na kung ugaling makabangga-bangga na ang atuang kinabuhi for whatever reasons. Nindot sad kaayo sa nga tanan nga atuaw sab nga ibutang sa atuaw sab nga hunahuna ug kasing-kasing nga ang gahom sa Dios ug ang Dios mismo dili siya mabuntog sa gahom sa dautan nga mausab ang gihulagway sa atuang ebanghelyo karon. Dili ba giayo ni Kristo ang mga masakiton? Mauna nga sa atuaw usab nga panaw sa kinabuhi, dili usab kita magpakawala sa paglaom. Mausab kini ang panawagan sa atuang simbahan karon. Kay ang Dios anaa nag-uban kanunay kanato, ug ang Dios dili mobiya kanato, ug ang Dios adunay gahom sa pagbuntog sa gahom sa dautan. Ato ni pamalandungan o atong dalhon sa panaw sa kinabuhi. Manghinaot kita.